Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagdapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot ng panalangin ni Master iyaw tang ipaabot sa tagstag sa inyo kung magagulingon. O giyong masab hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong panglawas labos tanan sa pagkamarasigon sa inyong tagsatag sa mga panghuna-huna aron sa ingon na nahapsay inyong pagtimang-timbang ninyo mga kamaturan nga mo'y kapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon ninyo patalihugan dinhi sa Sibihan sa dinhi sa istasyonan sa Power Radio sa Kabusis ato ni 97.9 magsugod kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 o karon sa gabi magsugod sab karong alas 8 dito sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Magsugod ka na sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabihon, matag Domingo ka na. O dito sa dapit sa Radio Ultra, magsugod usab ang programa alas 10 buntag mulungtad hangtod sa alas 11. O gingon mo usab dito dapit sa Arpin Teleradio, mabati usab ang programa og masaksihan ka na sa YouTube bakita ka na magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 sa kahaponon. O gingon mo usab dito dapit sa Iligan City sa Radio Bandera, magsugod sa alas 3 og mulungtad hangtod sa 4 kahaponon matag Domingo og dito sa Kalamba sa DXMM FM. Bato Plaridel mabati ang programa musugod alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi sa buntag. Og dito sa dapit sa Dipulog sa DXDR mabati usab ang programa magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launas kahaponon. Og sa DXPR Pagadian mabati usab ang programa magsugod sa launa mulungtad hangtod sa launay media tunga sa oras kana. O dito sa dapit sa Valencia, Bukidnon, mabati usab ang programa Power Radio 97.7 FM. Magsugod ka na sa alas 3, mulungtad hangtod sa alas 4 kahaponon. O gingon usab dito sa DXRE, radyo natin Manolo Portis Bukidnon, mabati usab ang programa alas 5 alas 6 sa kahaponon. O dito dapit sa DXCY City FM sa Bayugan City, duha ka hugna kana dunay sa buntag magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 og ingon sa buntag og sa alas 5 alas 6 mabati usab ang programa kaduha sa adlaw Domingo na ibuntag na apoy kahaponon mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug mabati usab dito dapit sa Malaybalay og ingon usab dito dapit sa Damulog. Tuwa karon silang reverend dito og kauban nga ministro nag-live kaganiha kauban nga mga ministro. Og dito sa Visayas area sa DYLA magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15. Og dito sa Toledo City mabati ang programa sa DYHR magsugod kana sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og sa uban pa nga mga programa nga magpahigayon ang mga kaigsunan sa pagsulod, mga langit ng lamdag sa kinabuhi amo kanang ipabati kanang mga dapit nga among gipahibalo kaninyo. Ang oras namo sa among programa kung makaadto kamo anang mga dapita inyong mabati ang among mga programa diin anaa ang programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og niini karong higayon na ang tema nga atong pagahisgutan ang kabahin sa atong padayon nga pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Ang iyang gihimo hit and run presentation. Usahay og maapiki dili maminaw. Pero og dili maapikhan kay gustong mo atake, naminaw unya mulabatiba sa doktrina sa mga ministro sa PBCM. Unya niya pagyod ang iya pagyod nga stand sa iyang pagpamatuod. Doon na dayoy iyang mga gipamahayag nga atong barugan nga iya pon nga gipahayag. Og niini karong higayon na ikauban sab nato ang usa pa ka ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan o mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Warlito Sabit
magapag-iguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng damdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo sa kauban nga ministro aron sa paghisgot sa maong tema. Oh, nini karong higayon na nagpangablit ang kauban nga ministro nga siya sab mopaila sa iyang kaugalingon kay tungod kay gusto siya nga motubag sab sa mga isyu ni Mitchell Bendilio na ingon ana nga sistema. Kana nga sistema tungod kay ang mga ministro sa PBCM. Nini karong mga bahina na sa stand sa pagdipinsa. Unang-una si Bendilio baya maoy nagkuan ani, siya baya maoy nagsugod baya nag-open baya gid ini. Una, moingon ta. Moingon si Mitchell Bendilio kung nagsudoong sa YouTube moingon siya. Nganong nagprograma mo mus Dipolog City oy? Wala ra ba ingon nga nagprogram diha tungod ra ba sa mga kaigsuonan nga gusto nila nga mag-open og programa diha. Og ang tinubagay nga among gidala diha sa una mga sakop ni Filimon Riambonancia kamo ay nakig-engkwentro dito sa DYLA sa mga ministros PBCM. Si Ginito Yabo. Mauna nga nakasulod mi sa DXDR Dipolog. Wala mi manghilabot og wala mi maghisgot og Pastor Mitchell Bendilio. Labang wala mi maghisgot unsay doktrina sa unsay prinsipyo ni Mitchell Bendilio. Inaana sistema. Pero takwaho lamang nga ang mga kaigsuonan nagpahibalo sa mga ministro sa PBCM nga nangatake si Mitchell Bendilio. Og didto sa Balingasag, way kurat Radio FM. Sa iyang pagkahilabtuno, nasayod siya nga ang main office ni sa San Antonio sa Misamis Oriental, sakop sa lungsod sa saan, abay rapod sa lungsod sa Balingasag. Iyag yung gipabati, ang iyang atake, nga iyag yung gipiki-piki, ang among stand, o ang among pagwali sa dapit sa Espiritu Santo, iyan ang katungod. Kay nalatid na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, gitagantang freedom of speech, gitagantang freedom of religion. Busa doon na tayo libertad sa pagpili unsang baruganan. Ay mong pilion. Imong katungod, unsay stand nimo sa imong pagtuo, mukuha ba ka? O kining katungdanan, isip ikaw naghawid sa Biblia? Anara, aron mo dipinsa ka sa pagtulunan nga imuhang ipasakupan? Katungod na sa matag usa. Katungod pod sa mga ministro sa PBCM, ang pagpahayag pod pagpadayag sa amo pong stand kay gipahimutang man mi sa amo magtutudlo ingon nga ibanghilista o ministro sa pagtulon ang PBCM. Na dinhi na magsugod. Ang problema kay ang problema ani siya ay nisulod. Ngano? Siya may nangatake. Unya pag-abot ana unsay gani iyang gisulti? Matod pa ganya paugtason mi niya. Unya tanawa gani niyang kuano niya paghagit-agit moingon kamo nagsunod sa programa ngano mas makarayo nga hisgutan man gyud si Mitchell Bendilio. Tanawa ang stand po ni Mitchell Bendilio. Og unsa ang iyang paghagit-hagit sa kuha? Diha tanaw na to. Niya gani na. Oh, ato sa iplastar ha. Kay ato sa iplastar ang kahimanan nato para nga mabati ang kining atong ipabati nga voice tape ni Mitchell Bendilio kay para gyud nga inyong mabatian kay diha namo ipasukad ang pagtubag. Ya, atong paminawan ha. Ya. Paminawan ta ang akong giingon nga gisulti ni Mitchell Bendilio. Sa iya pagbanggit-banggit nako, sa iya paugtason gyud kuno na. Makarayo ron, kalumpato na. Oh, to na. Makarayo kuno kalumpato na. Ako mo iyang gi kuano? Makarayo kuno atong ibalik. Na? Paminawan ta. Makarayo ron, kalumpato na. Di ba makaraya? Nya, ingaraw siya, mag-ugtas ka, Bendilio. Sir Moy, kamoy akong ugtasan? Na. Yan mo po kung mag-ugtas sa mga sa grupos pundok nga matog Espiritu Santo pliki. Ang Sir Mo, oy. Kamo, sa inyong kadaghan, ako ra usa, kasi mag-ugtas na to. Tuan na, bot-bot. Mato pa katawa pa. Katawang wala gi way klaro. Ngano man, kinira pagkaway atiban pod. Ngano man, kinira nga sistema. Kung maingog nag-ugtas, kamoy mag-ugtas nako kay kamo daghan, ako ra isa. Hay ako ra isa. Ang kalalabas yawa nga naa diha ang pag-ambaka nga naas baba, iplastar ko ng Efeso Brad Warlito. Unya basaha sa ang Juan 8:44 kung asa gikan ang bakak o kining bakak duna ba ni luna sa kamatuoran ato karong susyon asa gikan ang bakak. Juan 8:44 palihog pagbasa. Juan 8:44 kay tan-aw tag kinsa ni kay maton pa na niya
kita kuno daghan, siya usara kuno kabuok. Unya kita'y mag-ugtas kuno kay ngano, siya ra man kuno isa kita kuno daghan. Nahatan-aon tani karon. Og dili ba ni bakak? Be kay siya ra man kuno isa asa bagikan ang bakak, Brad Warlito. Sumala sa pagpahayag Brad Macarayo sa maong pagpahayag sa Biblia giingon sa Juan 8 sa iyang kapitulo 44 giingon, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Sukad pa sa sinugdan walilabot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya inig pamakak niya. Siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Tuana, sa istana kini magugtas kuno mi kay kami kuno daghan nga mga ministros bisim samtang kuno siya usara. Tan-aon ta og isa ra bagi sila kabok. Bindilyo kinsa man ning magkataw-katawa. Ikaw gihapon ni paminawan ta og siya ra ba isa sa iyang programa. Askang baka kuna niya. Pa nagoy ayo igsoon. Mutuo tag Espiritu Santo nga. Di ka rin kamalo bubuhat ang tao, di mo pala magbabayi. Ang kaway atiman. Ha? Sukura ba sila sa terminong way atiman? Mga igsoon, makalingaw ba? Nya, matingala na punta nga, dagha mapumuto. Okay. Tanawa ha. Post kong kadiyot. Kinsa man ang kauban nimo nagkataw-katawa Bindilyos programa nimo? Ikaw gihapon na. Ikaw gihapon na. Tanawa ra, siya ra isa. Namakak las bindili oy daghan na sila oy. Tugote. Oh, mo na siya namakak. Baka kay Oh. daghan naman na sila Oh. naingon sa isara. Napay tigbasa, napay tigkatawa. Mao Amaw na unya siya ra isa. Patinguga gani ng kauban nimo kay basig main laki pa na nimo. Ana ra, padayunan ta. Niya kay do na sa giiming na mo ani atong padayunan kay ato karong tan-aon kun mato pa na niya kami kuno wa kasabot sa kasulatan. Wa gi kuno kasabot sa Biblia kay ang gihatag kuno sa Dios namo paminawan ta lang unsay iyang explain. Ang motora ba mga kaigsuonan aning bakat? Tagaas Ginoo pod og espiritus pagka buringog. Bindilyo question. Ang espiritu mato pa nimo kini bitong naas pagpamakak tagaan sa espiritus pagkaburigog. Pag ingon nimo ikaw ra isa. Ang pangutana, wa di kay tigbasa. Atong paminawan og wa ba kay tigbasa. Ahako sang paminawan ato sang paminawan. Ya, tanaw na to og wa ba siya kauban. Ya. Goodies, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid jud kayo imo. Boss ko kadiyot di arat ako tob. Na kay kauban wala. Namaw lagi na. Una karon kay mato pa nimo ang pagpamakak giatagan nas espiritus pagkaburingog. Na pangutana karon ikaw kay namakak man admitado ka. Nga naa nimo pagka espiritus kaburingog. Ayaw ipahin na mo ang bakak. Mo na giingon, wa ra bay giluna. Walay luna sa Biblia. Ang kamatuuran wala giluna ang bakak diha. Unsay prueba Brad Warlito palihog pagbasa sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 21. Unang Juan iplastar kapitulo 2 bersikulo 21. Tan-aw na to og may luna ba ang bakak diha sa kamatuoran. Sige. Gingon Kay din pasultiyon ni Smith Silbindilyo ay siya magwawali sa kamatuoran. Unya tan-aw ta og ang kamatuoran mugawas ba diha sa iyang ang bakak kay ang bakak tuwa man didto sa 8:44 sayawa man kay ang pagpamakak wa man magikan sa diskreto aman sayawa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug matod pa na niya ug mamakak ta awa na gihatagan tas espiritu sa Dios sa pagkaburingog. Sige. Giingon din sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 21 giingon sa maong pagpahayag giingon, sultian ko kamo, dili tungod kay wala kamo mahibalo sa kamatuoran, kundili tungod kay kamo nahibalo niini o nahibalo nga walay bakak nga nagagikan sa kamatuoran sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Do, nakasabot ka na do. Ang gisulti, nag-ingon, way bakak kanikas kamatuoran. Ang imo pagwali kamatuoran dili. Ayaw pagbungangas ba lagi, labi nga naas ere, unya ipabati ni mo, unya nangatake kas mga ministros, bisi mawawan ka lang ana. Na, o harap-harapan, maaktuhan gi ka sa pagpaningil sa mga ministros PBCM. Na, pero good labukan ko sa Mindilyo sa Ministros PBCM kay nagtuo mo siya
Mayo na siya, naapay tarong doy. Oh, mo lagi na, manaiming timing ba? Inana ra, wala. Oh, mo gingon nga ganyan nagpangablit ang kaubang ministro kay magpaila siya sa kaugalingon kay hapit wala magapaila. Na? Paminawan ta niya, padayonan ta ogon say gisulti ni Mitchell Bindilio. Paminawan ta atong balikan. Pa nagoy ayo igsoon. Mutuo tag Espiritu Santo nga. Di ka rin kamalo bubuhat ang tao, di mo pala magbabayi. Ang kaway atiman. Ha? Sukura ba sila sa terminong way atiman? Mga igsoon, makalingaw ba? Nga, natingala na punta nga, dagha mapumutuo. Nga, ang mutuo ra ba mga kaigsuonan aning makat? Tagaas Ginoo pod og espiritus pagka buringog. Basagan ninyo sa King James Version sa inyong sa inyong King James Version diya. Romans 8 verse 11. Romans 11 verse 8. Sorry. 11 verse 8. Pos kung kadiot palihog pagplastar Brad Warlito kini nga Biblia ang ilang gibasa unang hubad sa King James version. Sa SDA Bible na Oo. diha, sa unang hubad sa King James version nga ang 1938 edition kay kaduang hubad kanang gibutangan nilag 70 Adventist Bible, SDA Bible, mao man na ang ikaduang hubad sa King James version. Diha sa unang hubad iplastar Roma 11:8 kay mo ilang gibasa. Giingon din Aysa sa ato sa silang paminawan. Sibuan. Ingon sa resulat, ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog, mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hangtod karon nga adlaw. Oy, unsa ihatag sa Dios nga espiritu? Espiritus pagkaburingog. Buringog yung kayo yun. Nanong buringog? Imagine ka unsa pagkaburingog? Ang Espiritu Santo nga Dios na kauban sa pagbuhat sa tibuok kalibutan, giinisan ang giinis taga Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Kansang anak? Katong magugtas daw. Ha? Sige, atong kuano nara, na. Padayon ta. Kay para nga ato makuha kay matod pa na niya gitagaan mis espiritu sa pagkaburingog. Unya ang iya din gisulti. Asa naman ang iya? Munang ay mo, di ka katingala mga kaisan nga di na guna sila kasabot sa Biblia. Bisa ko sa una. Kay gitagaan na ng mga membro at espiritu sa pagkasalaan. Na naman, aron pagahukman sa sino. Diha na takotob. Unsay gisulti? Kami kuno matod pa na niya. Gitagaan sa espiritus kaburingog. Kay gitagang espiritus kaburingog, di kasabot sa kasulatan. Larga. Granting without admitting. Ingon ka nga kami wa makasabot. Tan-awon ta og kinsay wa kasabot. Tan-awon ta ha? Tan-awon ta. Ang imong giingon pagbahatagan sa espiritus kaburingog, dili makasabot sa kasulatan. Karon, gwapo ni. Baliw pagbasa sa unang hubad sa King James Version Brad Warlito kay mao man na 1938 edition kay ang gibasa na unang hubad sa King James Version 1938 edition wala sila mabasa sa 1958 edition sa kadong hubad. Sige, basa. Giingon din Brad Macrayo na giingon nga Bentilio, giingon sa pahayag sa nahisulat sa Roma sa iyang kapitulo 11 bersikulo 8 giingon dinhi, ingon sa nisulat ang Dios naghatag kanila og espiritu sa kaburingog. Mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hantod karon nga adlaw sumala sa pagpahayag Brad Macrayo. Tuan na. Unsay gisulti? Naagi ni tinuod yatagan sa espiritus pagkaburingog. Unya ang gisulti matod pa na niya wa kuno may kasabot sa kasulatan kay kami na. Oy. Pagbasahon ra ba nimo ang Biblia bisag kinsa mo palit lang ka anas bookstore bitang Biblia? Pagbasahon nimo ang Roma kapitulo 11 bersikulo 8 sa unang hubad sa King James Version, wala pa'y gitumbok. Pero basahon nimo na unya itumbok na nimo sa tao, munag mo ingon ni ka ang mga naminaw pod, oy mo man kuno ni gipasabot ani nga sita so gitagas espiritus kaburingog. Unya nag-ingon ang pastor sa SDEO, nga mato pa wa kasabot sa kasulatan ni kay gitagaan sa espiritu ni mga ministro sa BCM sa pagkaburingog. Ala sige larga, nilikay siya ana. Dumduma Bendelio, walay ngalan nga gimensyon ni Pablo dia.
Pero doon ay giyatagan sa espiritus kaburingog. Ang problema, kay nagbutang man ka, nga kami ng mag-PBCM. Kami ang gitagaan sa espiritus pagkaburingog. Tanaw na to. Di ba mo sumbalik niya? Abdias 1, versikulo 5, naa diha nga adunay gibuhat 1 bersikulo 15 ang iyang gibuhat mobalik sa iyang kaugalingong ulo. Sa Abdias 1:15. Gisamarais ko lang na. Dinhi na ta. Karon. Dinhi na. Wa kuno ta sa kasabot sa kasulatan Brad Warlito. Paliw gani pagbasa Brad Warlito kay diha ta pasukan kung kinsay wa kasabot ani. Kita ba mga ministro bisimog siya ba? Efeso 5 versikulo 4. Kay tan-aw ta ni karon kinsay malatos ani ron. Siya ra po'y musod sa kabo ni karon. Mo ni giingon nga nagbuhat sa litag, siya ra po'y malitagan sa gibuhat yang litag. Kay maton pa na niya, wa ta kasabot sa kasulatan, kita na ang giatagan sa espiritus kaburingog, kay siya wala hatagi sa espiritus kaburingog. Di modo, siya nakasabot sa kasulatan. Tanaw tao diya manituman. Efeso 5 versikulo 4. Tanaw ta kay ihapak ta niya. Giingon din hiswag pahayag. Ayon ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga tistis. Mga butang kini nga dili angay, kundili himoa hinuon ninyo ang pagpasalamat sumala pagpahayag Brad Makarayo. Tuwa na! Dunay wala kasabot sa kasulatan, kami kuno na kay kita nga espiritus kaburingog. Ang kasulatan, pagbasahon mo o masabtan mo, imong tumanon. Question, kinira. Bindilyo, nakasabot ba ka aning Efeso 5 versikulo 4? Ang gitambag ni Pablo ayaw pag binastos kon ikaw pastor nga tinuod ka nga nas kamaturan nganong imo manigisulti paminawa. Inyo, Charlito, giomol ka ni Tomas Iho inyo gikasabog siyota o resulta ka sa pagkigilawas. Toma! Ang giingon sa mga apostoles, Efeso 5:4, kaya ang gitagaan sa espiritus kaburingog, wala man nakasabot sa kasulatan. Ang gitambag sa kasulatan, ang giingon sa apostoles, ayaw gawia ang mga pinulungang bastos. Question, nganong nigamit man kana? Paggamit ni mo nakasabot ka, wa, kanara. Nasabtan ni mo na, wala. Oh, tanawa, igo na. Asa pa? Niya pa. Unsay gisulti niya? Tanawon ta, balikan ta pagbasa atong giingon niya kaganiha nga, gitagaan kuno may espiritus kaburingog ug unsa iyang gisulti resulta ba kuno si Charlie kuno sa pagjirjir unya giingon day na paminawan ta Ba nagoy ayo igsoon. Mutuo tag Espiritu Santo nga. Di gani ka wala bubuhat ang tao, di mo pala magbabayi. tuan na nganong ni-aiming si ana kaya ang iyang purpose gusto niya litukon to katong bag-o pang gibabati kanara niya ang pangutana karon unsa may nahitabo unsa man nasabtan nimo na do ang talambagan mao na nga di man gani kakasabot niya na Efeso 5 versikulo 4 manggawas man gani sa imong baba ang kasupak na sa gitambag sa mga apostoles unya nasunod nimo nang gitambag do kauban man kamong Pablo do magwawali makakatinuod sa atong Ginoong Kristo sa ato pa imong ibuhi diya sa talambagan sa ingpit sa Biblia nga naa diya kumutira gani ka nga imong kaatbang ni imong tirahan sa Roma 11 bersikulo 8 paninguha nga ang imong gisulti makaprove ka to prove sa imong gisulti nga ang matagaan sa espiritus kaburingog di kasabot sa kasulatan unya kay mga ministro sa BCM maoy imong gitirahan nga di makasabot sa kasulatan nganuman nga ang mga ministro sa BCM maumay nakatukib Efeso 5 bersikulo 4 nga dili ipagawi ang sinultihang malaway nganong nagbuhi man kanas iri kanara mapaninglan baya ka na mo lagi nang giingon mo nga daghan kayo mig ipaningil mo bitaw na nga bisan sa Biblia kung moingon siya wa kasabot wa gani kasabot sa Biblia bisan pas ilang basahon unsay gisulti ni Mrs. White talambagan sa tanan nga anaa nasakop sa SDA ang talambagan kuyaw unsay gitambag ni Mrs. White una magkahiusa sila og dili sila magkabulag-bulag og ang buhaton unsa kini ang giingon diya nga kinahanglan likayan ang mga sinultihan nga binastos og dili gyud ipagamit ang sinultihan nga binastos nganuman tungod kay kana kasupa kana sa prinsipyo ni Mrs. White niya atong basahon dinhi sa
sulat ni Mrs. White kay tan-aw nato og unsay talambagan og kining talambagan ni Mrs. White na kuan ba ni napanunod ba ni Mr. Bindilio niya atong paminawan niya mga hitabo sa katapusang kapanahunan kang Mrs. White ni nga libro pahina 75 tikno tanan nga namati ani tan-awon ta kay ang nagpakamaayong laki nga nagtagaw-taw nga naay hook up yung programa ni balhin ra ba dito sa laing estasyonan sa Dipolog wala na sa DXDR iyan ang katungod pero pagbalhin niya diha nangatake gyapon sa mga ministro sa BCM ang iyang batasan nga gikan sa DXDR nga gilabatiban niya mga ministro kunuhay sa BCM giatake niya po dito sa Pikas Kasibihan iya pong gi-hook up sa Balingasag Misamis Oriental kay para nga iya ming labhan pero ang paglaba lagi kung sa manglalaba pa na ng laba tuod pero bulingon gihapon lago gyapon agi niya paminawan ta sa pahina 75 sa mga panghitabo sa katapusang kapanahunan. Unsay gitambag ni Mrs. White? Nga wa gyud ni masabting Bindilyo. Dili kita mo gamit og bastos. Unsay gisulti ni Mrs. White dire? Dili kita mo gamit og bastos o magkapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaong kini sila tanan gikan sa tanang sa matag sinulat. Unsay giingon? Bisan pa ikaw, Bindilyo, mapanas ka sa basahon. Unsa man, gikan sa mga sinulat, sa matag sinulat. Asa man ang giingon, peligro kayo nga, panason ka. Paliw pagbasa, Brad Warlito. Paliw pagbasa sa Pinadayag. Paliw pagbasa sa Pinadayag, kapitulo, atong pagabasahon, sa kapitulo 21, versikulo 27 sa Pinadayag. Tanaw na to. O asa ang giingon diha nga, matod pa sa pagpahayag nga ang katong mga bastos dili ipapana sila sa basahon sa kinabuhi sa balasahon nga nasulat sa ato pa dili sila ipalakip. Question nanambag si Mrs. White nakasabot ka na Bindilyo kanara among ipatuhop sa imong hunahuna sa imong ikaw nga nagsudong karon ayuha gyud nga madipinsahan nimo ni kung gilantaw nimo ang programa sa YouTube makita nimo karon ang amua karon pagpaningil diha nimo dipinsahin ni ha tan-awa ni ang imong giyaw-yaw og kini nakapasar ba ka ini di ba puwerte gining balia puwerte gining dakuang sayop Wala ka pasar sa Bindilyo oy. wala Saon ka pasar Brad Warlito tinuod na Na. og kuha pa na pasmado ang agi ini Napas mo guna gyud. Oh, na. Sa kuan pa napas mo dilab na. Oh, na tan-awon tani karon atong tan-awon tani karon. Tan-awon tani karon Brad Warlito kay ang gitambag ni Mrs. White dili ipagamit ang malaway. Uni ang giingon pos Biblia si Pablo mao gyapon. Dili ipagamit ang binastos basis gisulti ni apostol nga si Mrs. White. Unya si Apostol Pablo po nagsulti nga dili ipagawi ang mga sinultihang malaway sa Pinadayag 21 versikulo 27 unsa day gisulti diya niingon pos Mrs. White ipapana sila sa mga sinulat Gisulti din Brad Macarayo sa maong pagpahayag. Giingon din sa nakasulat giingon. Apan din ni walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagapatasan sa malaway o sa pagpamakak kundili sila lamang nga naisulat diha sa pasahon nga iya sa kordiro sa pasahon sa kinabuhi sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Oh, tuwa na ang pangutana karon kuan ka na Bindilyo pasar ka na unya ang giingon sa pagpahayag nga giingon dinhi apan dinhi walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon og ang nagapatasan sa malaway. Oh, unya wala nimo nabatasana? Nganong giyaw-yaw nimo sa ere? O sa pagpamakak? Pag-ingon nimo nga matod pa ikaw ra isa. Samtang kami sa ang programa daghan unya ngano nagbaton magkag mga kauban at tigbasa. Wa di kay kauban. Tanawa ra unya asa pa. Baka kon Bindilyo. Oh. Sa ato pa tanawa unya nituman ka. Wa gani ka mutuman sa giingon talambagan ni Mrs. White. Huna-hunaan nga si Mrs. White dako siya kalabtanan diha sa SDA. Sa uban nga basahon naa diha ko virtual founder. Sa uban gani nga mga naa nasayod ko virtual founder si Mrs. White. Unya pag-abot na karon dito sa inyo pong basahon, sa imo ganing gitagaw-taw, namakak na gani ka. Si Mrs. White nanambag, di gani ka mutuman gani sa gisulti
So kung sa kasulatan, niingon ang wala makasabot, kami kuno wa kasabot. Pero pagtambag ni Pablo nga dili pagawi ang malaw ay sinultihan, nanulti. O diya nakasabot ka na sa Biblia, o nakasabot ka imong gituman na. Sa ato pa, og mugamit ka nag-microphone, dili na nimo buhian ang mga sinultihang laway. Toto ka sa doktrina nga nakapokus pod ang imong katbang. Kung gusto ka nga mulato sa imong katbang, mo na imong buhaton. Pero nga naman, nga mugamit mag-ana, nakasabot ka na, wala. Kung wa ka kasabot ana, talambagan ni Pablo sa inyong pagtulunan SDA, Seventh-day Adventist, ikaw maoy nagdipinsa. Wa ko mga take sa uban nga mga Adventista. Ang giatake nako si Mitchell Bindilio kay siya mao ang nanghilabot sa mga ministro sa BCM. Iyon ana nga sistema. Kung kinsa ang nahilabot, maura po'y among tumbukon kay siya man ang nagyawyaw sa iri. Unya ang nagyawyaw sa iri kay si Mitchell Bindilio man. Si Mitchell Bindilio ang among sintrohon. Ngano, siya may nangatakis mga ministro sa BCM. Napangutana karon si Mrs. White nanambag nga giingon ayaw pagawia ang mga binastos. Nganong nagbatasan si Mitchell Bindilio? Mo na kung wa mo subay sa patakaras Biblia, wa mo subay sa talambagan pod sa iyang naadya nga dakong kalabtanan sa SDA nga nahimo pong founder sa SDA nga si Mrs. White ang nagsugod sa SDA. Ngano man si Mitchell Bindilio pwedeng musulod sa bakak, pwede pog makatunong, makasultig tinuod, makasultig bakak. Muna giingon nga tagna panalagma na si Bindilio. Pero sa iyang pagsulti, magpili ang tao, mutuo ba ka o dili? Ngano, doon ay gisulti si Mitchell Bindilio, nga iyang gisulti, malibog ka, hae tinuod. Muna nga si Mitchell Bindilio, usahay, mura bitaw ning kugita. No, gyud, okay. Makaadto gani dito sa pagang Brad Warlito, kanang real gid nga mananagat. Kanang mangugitahay, kana kunong kugita kuno basta kuno nang mag-usap-usap magkulor na. No, gyud. Mao gyapon si Mitchell Bindilio. Muna Bindilio color din na Kanang color. kugita pag magkatapa na dito sa paga nga mo brown color, mo brown puna kanugayan. Mao puna mo usab-usab ba ug unsay nataparan niya pwede iyang sundon ang kolor. Mao gyapon si Mitchell Bindilio. Pag abot na nga doon na gani sa lami atakihon, muingon dayon siya. Si Mrs. White siya dili siya founder sa SDA, pero moingon na po siya nga si Mrs. White mao'y nagsugod sa SDA. Ug wala din si Mrs. White, wala ang SDA. Pero giunsa ni Mitchell Bindilio sa paglibog-libog ang iyang huna-huna. Naglibog-libog manggani ang iyang huna-huna, unsa nakaha? Og ang iyang yung kaugalingon, paminawan tagani, og unsay gisulti ni Mitchell Bindilio. Bahin ni Mrs. White, unya si Mrs. White kuno base sa gisulti ni Mitchell Bindilio kay pamatud-an ta nga kini mosulti ning tawhana wala gibaruganan. Hay tinuod. Hay tinuod nga iyang gisulti. Ngano man tungod kay kun siya pasultihon sa uban niya nga wali, matud pa na niya si Mrs. White converted lang sa SDA. Pero sa uban niyang sulti, matud pa na niya nga si Mrs. White kuno mao kunoy nagsugod yung kuno sa SDA. Niya paminawan ta. Tanawa ning sinultihan sa nagpakamaing laki nga nagpakamaing laki gyud kuno nga mulatos mga ministro sa BCM pero latos pong way klaro. Niya paminawan ta. Nasabta rin nga igalawaton pa niya ang Seventh-day Adventist si Ellen G. White nagtukod. Sa sunod, ako mong dadaan og dokumento na si Mrs. White converted lang. Alang nila, ang converted mo na ipawon mo na nagtukod. Okay, ato nang tuwa na, nagkabunga-bunga na. Niingon siya sa sunod. Wag yun, kadalag basahon. Ingon siya, sa sunod, dadaan mo na akong basahon. Si Mrs. White converted lang. Asa sa converted? Dito sa SDA. Sa ato pa, diha ng SDA, wala pa mag-SDA si Mrs. White, diha ng SDA. Unya, matod pa na niya nga kay na-convert naman kuno, converted naman si Mrs. White, sa ato pa, naana nigula ng SDA, usa pa si Mrs. White, nahimong SDA. Sa ato pa, wala pa mag-SDA. Seventh-day Adventist si Mrs. White, diha ng SDA. Munay, gusto niyang dadaan kunog libro,
pero gipangita libro asa, pero sa sunod nganong wa mo dala tuhod kay ngano sa uban niya nga mga gisulti tan-awa gani og may prinsipyong baruganan ba siya. Sa tinuoray gyud Mitchell Bendilio, ato pa ko tanon. Sa tinuoray gyud Mitchell Bendilio, sa imong giingon nga wa pa mag-SDA si Mrs. White, diha ng SDA. Kay kun wala pang SDA, kay kun SDA wala pa diha, wala pa dili pa matawag converted si Mrs. White asa sa kanhimong converted siya didto sa SDA. Unsa may pasakupan niya ug wala pa migula ang SDA. Pero sa tinuoray pagtug-an gi kuno Mitchell Bendilio asay klaro ining imong sulti. Nya tan-aw taga ni iya ba ni gidipinsahan? Giripir ba niya? Wala. Nya kinsa gyud kuno sa tinuoray gyud ang nagsugod sa SDA. Tinuod ba nga converted lang si Mrs. White o dili? Nya si Bendilio na po'y mutubag, ana, di, nako, muadto sa makauban niya, kay wa na manghilabot yung makauban. Anang hilabot si Mitchell Bendilio, busa siya ang akong paninglan sa ire. Niya, paminawan ta. Itong Kristo, na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man nga nag-angkon kay ikaw tinuod. Waday kakabalo, na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist, nasugda na maungalan, ang nagbugna ni ngalana sila ni Mrs. White. Tuwa na! Hain may tinuod na Mitchell Bendilio, i-repair ko na, pabuto na mo. Nagsigir man mura naman kagilimong anang imong doktrina. Nagkalibog-libog si Bendilio. Nagkalibog-libog. Na ay tubagonon? Dili, tubagon. Asay tinuod. Kanang imong giingon nga si Mrs. White converted lang sa SDA. Unya nag-ingon na po ka, si Mrs. White, imong gikaatbag nga tinubagay diha sa ire, diha sa dapit sa Dipolog. Nag-ingon ka nga matod pa nang imong gikatagi Seventh-day Adventist Reform ang imong gikalantugi diha sa kanginan ang pangutana. Nag-ingon ka man, wa ba ka masayon nga si Mrs. White sila ang nagsugod ni anang pulong SDA na kon si Mrs. White mo ay nagsugod nganong makanvert man si Mrs. White diha sa SDA nga sila may nagsugod sa SDA. Tanawa ragon ni si Mitchell Bendilio. Oh, Si tanawa. Bendilio, No. Si Bendilio mo nagsukuldagan. Nagkalibog-libog. Oo. Asay tinuod ana imong gisulti. Si Mitchell Bendilio nagsulti. Si matod pa na niya converted lang si Mrs. White. Dili gyud siya mo ay nagsugod sa SDA, dili gyud siya founder. Question. Ngano man nga si Mitchell Bendilio nagsulti man nga si Mrs. White maoy nagsugod ni anang termino nga SDA na magdimodo ta nga si Mitchell Bendilio nagpamatuod nga ang SDA na kumbinsi diya na convert lang si Mrs. White diha sa ato pa diha ng SDA laing Bendilio ni Supak kay nag-ingon si Bendilio mato pa na niya nga ang nagsugod sa SDA, si Mrs. White. Sa ato pa ang analisar. Wala dahil si Bendilio mo tunong sa kasabutan ni Mrs. White kay Tanawa, naglahi man siyang bangan. Oh, sa iyang gisulti, converted. Unya, si Mrs. White mo ay nagsugod. Ang analisar, kinira, hinuktokin niyo sa makadaga nagsunod sa programa. Hain man makumbinsi, hain man mahimo nga makonvert, mahimong converted si Mrs. White nga wala pa may SDA kay ang nagsugod sa SDA mao man si Mrs. White na tanawara mo na giingon nako nibuhi og pahayag si Mitchell Bendilio nagbuhi pod og pahayag si Mitchell Bendilio nga siya ra poy nagsupak sa una niyang gisulti mo nang giingon Bendilio versus Bendilio Mao na sa kanta pa na giingon nga matud nila. Kay si Bendilio manggod kalibog-libog manggod. Oh, muna giingon nga maton nila si Bendilio na libog. Naha, sa iya prinsipyo. Kining kauban nato nga ministro hingang tahon man pud ni. Na tanawa na. Mo na nga ang ato nga pagpahayag diha. Unsa may nakapahayag? Si Mrs. White converted lang. Unya dili siya ang nagsugod. Sili siya ang gitawag founder. Sa uban niya, wala ka mahibalo nga nagsugod sa SDA, si Mrs. White. Tanhawara. Di sa ato pa, pwede siya tas kabo. Kinsay disod sa kabo? Si Bendilio. Nidagpak sa kabo. Tanawa. Niya, unsa pagyod ang iyang na, si Mrs. White, mutambag, dili gatumanon. Niya, unsa pagyod ang tambag ni Mrs. White. Ang tambag ni Mrs. White,
ang tanan nga mga naadya mo dipinsa, labi nang sama kaninyo, kinahanglan nga magginuporme mo. Unsay gisulti, diri sa basahon gyapon ni Mrs. White, dili ra ba si Mrs. White among gitarget? Ikaw ra may gitarget mo, kay wa ka mo tuman ini. Na, paminawan ta, unsay giingon ni Mrs. White. Diri sa nakasulat, sa pahina 77 sa maulang gyapon, mga panghitabo sa katapusang kapanahunan. Akong awhagon, kadtong nagaangkon nga nagatuos kamatuoran sa paglakaw, sa pagnaghiusa, kauban sa ilang kaigsuonan, ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-una, nga kita nagpalabi sa kasigpit, nga kita wala magkahiusa, nga dili managsama ang atong pagpanudlo, likae ang pagkabulag-bulag. Pangutana, unsay gitambag ni Mrs. White? Giingon, giawhag niya ang nagatuo sa kamatuoran. Sa paglakaw, dili sa pagbinulagay, kundi sa panaghiusa, kauban sa mga kaigsuonan. Dili kuno pahatagan ang kalibutan sa panghuna-huna, nga kasigpit, nga kita wala magkahiusa. Sa ato pa, ang wala pagkahiusa matupa, kasigpit din na. Para ni Mrs. White. Ang gusto ni Mrs. White, nga katong nagtuos kamatuoran, kinahanglan magkahiusa. Dili ingon nga magkabulag-bulag ang pagpanudlo, palikayan, kung dili managsama gyud ang pagpanudlo og dili magkabulag-bulag. Pangutana, unsay gitudlo ni Mrs. White sa iyang kaugalingon sa pagpaila sa mga basahon? Unsay gitudlo? Kini, si Mrs. White sa iyang sulat, ni adiri sa giingon, gikan sa kasing-kasing. Lasta rin ang imo ang nakasulat sa unang Korinto, Brad Warlito, kay wala man ang atong mga kauba ministro diri. Sige, kita raman ang nagtambayayong karon diri. Nya, iandam ang unang Korinto 1 versikulo 10. Tan-aw na ko diri sa nakasulat sa giingon, gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White. Mo ning giingon namo, kung kami maoy mo padayag, nakapakadaghan nga among ipaningil og paninglunono ni Mitchell Bindilio. Nakapakadaghang buslot, nakapakadaghang sayop. Niya atong paminawan. Naglista si Apostol Pablo, wala ba gini niya tubaga hangtod karon, amo gini gabalikon kay ngano paningil kini nga hangtod karon, di gyud kaya nga tubagon ni Mitchell Bindilio, kay kun kaya pa niya iya na unta ni nga gitubag sa kahaginan tungod kay masaksihan man ang among programa diha sa YouTube. Og kini ang among paningil og naay makalantaw nagpasabot nga kun di tubagon ni Mitchell Bindilio, nagpasabot dili na niya kayang dipinsahan. Giingon Efeso 4:11 sa pahina 3 ni sa gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White nga basahon kini, giingon naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor o mga magtutudlo. Ang mga Adventista, ang mga Adventista, apil na ka ni Bindilio, nagatuo nga si Ellen G. White, adunay gasa sa pagpanagna. Nana, ang tanan kuno mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White adunay gasas pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto, ang akong buluhaton maton pa ni Mrs. White nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Unya kay nagsulat man siya ngang iyang mga gipangbuhat kuno naglakip sa usa kuno kabuhat sa manalagna. Entonces nga si Mrs. White og ang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White dunay gasa o hiyas sa pagpanagna. Kay nakabato gasa sa hiyas pagpanagna, di modo si Mrs. White. Entonces dinhi sa basahon ni Mrs. White ang pangutana giun sa pagsupak ni Mitchell Bindilio. Niya paminawan ta og unsay gisulti ni Mitchell Bindilio, nihatag pag-challenge. Unsay gihatag challenge ni Mitchell Bindilio? Nituo ba siya? Bindilio, Adventista ka dili? Kay Adventista man ka, imo man ang gibuyan sa programa, dipensor man ka sa Seventh-day Adventist, ikaw may nangatakis mga ministro sa BCM, question, kinira, nituo ba ka ni? Nga samas gituuhan sa mga Adventista nga nabasa namo diha sa gikan sa kasing-kasing. Moro na pastor nga wa mo tuo sa iyang agalon kamo si Ellen G. White. Niya paminawan ta og nituo ba gyud siya. Niya paminawan ta.
Nituo ba siya? Kauban sa mga Adventista nga si Mrs. White nakabaton hiyas magpanagna sa topa propeta niya o manalagda niya. So ana, dili ka mahitabo nga muhatag kag challenge, Mitchell Bindilio. Kung pananglitan, wa ka kasiguro. Kay nihatag kag challenge, nakapaniguro ka. Ni-challenge ka any religion. Any religious program lugar. Any preachers, basahin mi. Nga makapamatuod mo nga dunay basahon nga si Mrs. White. Nag-claim nga siya propeta. O niya, kining gisulti niya nga nagsulat si Mrs. White nga ang iyang bulwato pa ang akong bulwato nagalakip sa usa ka buwan sa parangna basahon ni dili kinira ngano man nga muhatag kag challenge nga ipagamit mig basahon kay nagtuo ka nga walay mabasa namong basahon. Ang pangutana wala mi moadto sa ubang basahon kay Mrs. White palang gani diya sa SDA nganong imo maning gipanghimakak. Di ba ikaw mo'y nagsulti ang giyatagan sa espiritus pagkaburingog, di kasabot sa kasulatan, unyamaton pa nimo naas pagpamakak. Ang pangutana karon, nag-ingon si Mrs. White, nga ang tanan niyang mga sulat, nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Si Mrs. White nag-ingon, nagtuo ang mga Seventh-day Adventist, nga si Mrs. White, na ay gasa uhiyas sa pagpanagna, nganong wala kamutuo, Mitchell Bindilio. Nganong muhatag magkag-challenge. Pangutana, basahon ning gikan sa kasing-kasing dili. Ang pangutana kinsay tag-iya ani. Unya nganong mangingon ka man nga matod pa nimo nga ipagamit ang uban nga wa ko mudipinsas uban nga mga preacher. Kami ni dawat sa imong challenge. Kining basahon nga gikan sa kasing-kasing inyo ni dili. Di ra man nimo ni tubagon. Di nimo ni tubagon. Ngano? Maglisod ka sa pagpanghimakak ani kay kini dakong gikan sa kasing-kasing Ellen G. White. Na? Unya, giingon kayo na, nagkinabuhi kita sa usa ka importante og mahitabuong panahon. Hapit na kita. Mamauli. Nagiingon dayon, Ellen G. White. Gikan sa kasing-kasing. Gikan pa gyud sa kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing Bindilio ni Mrs. White nganong wala nimo na dawata. Nganong muhatag pa kag challenge. Lain nga basahon, kay matod pa nimo, walay mabasa nga si Mrs. White nag-claim nga siya propeta. Unya, pangutana, nganong wa nimo ni tubaga hangtod karon nagpaabot kung tubago nimo ang kining lagda. Nganong wa nimo ni tubaga? Ha? Nganong wa nimo ni tubaga? Kining giingon diri sa pahina 61. Niya, wa gyud tubaga. Ni abitay among gipangbiling tubag. Wala tubaga. Ngano? Dili kaya nga tubagon Dili kaya ni Bindilio tubagon. Oy, ang mga pangutana ni Bindilio. Kay kon panalitan kaya niyang tubagon, iyan na ning gitubag. Ha? Niya, kun ako nakalantaw ko sa YouTube, unya pag-abot ana ang akong gipangyaw-yaw ni sumbalik sa ako, unya gipaninglan ko, gipangutana ko, dili makahimutang ang mga ministro sa bisim. No, manubag anang sistema ha. Niya, unsay giingon diri na lagda. Unya ang tanan ra ba nga mga magpamimbro ra ba ani, magpili lang ang mga mukuan ani nga bautismuhan nga himuon na ka nga 70 Adventist, magpili ani nga pagtulunan asa nimo sa dapit doktrinahan. Unya kun naay magpamimbro. Unya unsay gisulti sa lagda 70 Adventist Church. Unya giingon lagda sa pagtuon sa Biblia ug mga balaang alawiton niya pahina 61 sa pagtulunan 23 60 ug sa pahina 61 unya numerohan man ni numero 1 pangutana numero 1 tubag hangtod sa numero 10 nga pangutana numero 10 pong tubag. Ari lang ta sa pangutana numero 8 pangutana numero 9. Pangutana, tubag po sa pangutana numero 8, tubag po sa pangutana numero
9. Giingon no. Unsay giingon may tungod sa pagpamaton ni Sos, tubag. Bugna ni Sinoy Bijis ang espiritu sa tagna. Busa ang katapos ang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Ang katapusan kunong iglesia, kinahanglan yun nga adunay manalagna. Hain maning katapos ang iglesia. Giingon, pangutana, ang hiya sa pagpanagna, gipailaba sa mga Adventista del Séptimo Dia. Tubag, oo. Si Mrs. Ellen G. White, gila nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat, unsay giingon, ang mga Adventista del Séptimo Dia nagtuo unsa man giingon nakadawat mato ang giingon ang hiya sa pagpanagna gipailabas sa mga Adventista del Séptimo Dia tubag giingon si Mrs. White giila nga nakadawat ning hiyasa sa pagpanagna lugar ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin kana iniya kanato lakip natong mga panghitabo kiningikan sa kasing-kasing nga iyang mga sinulat naglakip sa buhat sa manalagna. Giingon, gibilin niya kanato, nagdala sa matuod, nga ilhanan, nga gibutang sa Biblia, o sa kamatuod, nga manalagna, kinsay nagtuwa na, ang tanan nga mga Adventista. Question, nagtuo ba ka na? Mitchell Benilio? Wala. Ang pangutana, ang tanan mga Adventista, nagtuo nga si Mrs. White nakabaton o gasa o hiyas sa pagpanagna. Ngano nga si Mrs. White naggipailas mga Adventista? Kay maunay ilhanan sa katapusang iglesia. Base sa lagda, ang katapusang iglesia, dunay manalagna ang pangutana. Kay ang Adventista man, mao ang katapusang iglesia. Ang katapusang iglesia, kinahanglan man mabutangan og propeta o manalagna. Niingon man ka nga si Mrs. White, dili siya manalagna. Ang pangutana, dili pa diay tinuod ang Seventh-day Adventist nga katapusang iglesia. Kay katapusang iglesia, mailaman nga, mao nang katapusang iglesia, kay gibutangan og manalagna ang pangutana kinsa man ang propeta diha sa Seventh-day Adventist kung si Mrs. White dili man manalagna diha na naguba ang doktrina kung si Mitchell Benilio mo'y padipinsahon sa doktrina sa SD kung kami imong ikatubang harap-harapan debate yabo ang imong prinsipyong baruganan kanara Yabog Gus Benilio ug mo na baruganan. Wa tubaga ngano man og moingon siya karon si Mrs. White propeta ana makakde siya. Og moingon pod siya karon nga ang katapusang iglesia mao gyud ang SD mapaninglan siya kinsang propeta. Kinsang propeta mao na kay nganong di siya mutubag ana kay kun moingon siya ang katapusang iglesia mao ang Seventh-day Adventist base sa nakasulat sa lagda. Mo ni giingon mapaninglan siya kinsa di ay kundi man si Mrs. White ang manalagna o propeta. Pag abot ana, mapugos siya karon og pitok-pitok siyang mata. Nga mo ingon siya karon kinsa kahay ikatudlo ko. Ang pangutana, uyunan mapugha ka sa imong mga kauban nga Adventista nga ang ilang gituuhan nga nakabatog iyas pagpanagna diha sa SD si Mrs. White man. Na tanawa na diha ka dakong problema mao lagi na ay patakag yaw-yaw do magpataka gani kag yaw-yaw na di gani ka maniguro malagmit ma na mabakuti ka lang mo nang giingon sa Sirach 28, 25, 26 magbantay ka sa imong pinlungan kay tingali dunay tawo magulat kanus ka masayop na kun di ka mabantay na mahilo ka pa ka sa imong mga pinulungan mawawan na mao na ang talambagan sa Biblia na tanawa ibalik na tong Roma 11:8 kami ba'y natagan sa espiritus kaburingog? Na kung kami natagas kay kaayo no? Ang natagas espiritus kaburingog mo'y nagapanayag sa kamaturan, mo'y nagagpaningil. Pero siya hinoon nga wala tag espiritus kaburingog, nagagsayop. Og dili sayo pananglitan. Og dili sayo pananglitan. Tumaga. Kinsa ang manalagna sa katapusang iglesia nga maong Seventh-day Adventist Church? Benilio, kinsa? Di ra ba namo ni mabuhian sa ere og wala ka magyaw-yaw? Paluma-luma kag challenge sa mga imaton any religious program, any preachers. Basay kuno ninyo nga makapamatuon mo nga dunay basaw si Mrs. White nagclaim nga siya manalagna. Way mabasa pero kini kinsa may tag-iyaan ni do Benilio kini na lang sayo na kay tubagon. Kinsa tag-iyaan ning basahon nga lagda sa pagtuon sa Biblia og mga balaang alawiton sa SDA ni dili. Inyo ni dili, imo ni dili. Kininggikan sa kasing-kasing nga naglakip nga ang mabuhat ni Mrs. White naglakip sa kamanalagna. Imo ni basahon do dili. Kinsa si Mrs. White sa SDA nga imong gidipinsahan?
o kang kinsa kang pastor. Ikaw mo gilauman ni Mrs. White, usa nga unta gilauman nga budipinsa, ikaw naman hinuoy naguba sa inyong doktrina. Nga gipasunod ni Mrs. White. Tumaga, Bindilyo, kanang imong mga pagpahayag, Bindilyo, kay murag duna pa'y kakulangon. O, mao na pag-abot sa imong programa, wala magmakarayo ang imong dila diha. Ningo mga kalumpaton na kay ko. Na. Granting kalumpaton sa pagsultis ka matuoran, pagwadwad sa imong bakak kanginan. Ha? Anara, ang problema kalumpaton taon yang atong ilumpat bod, nga atong iyaw-yaw, puro sayop. Mao na, da pag-abot ana mapaninglan ta unya karon. Ha? Unya kining giingon, basahon mga panghitabo. Nanambag ang basahon nga dili ipagamit ang malaway, nakasabot kay ni. Unya, ang wa makasabot mo na, mamakak na. Dili makasubay, kaya di na makasulti kung tinuod. Niya pangutana karon kining Biblia, kining basahan mga panghitabo, giingon, Ellen G. White, kinsas Mrs. White. Unya, Biblia, kami magkaiwa kasabot. Nag-ingon ang Biblia, ayaw gawi ang malaway. Niya, ngano nanulti maka? Grabing paningil lagi. Nas Bindilyo, pero may gupanilngan, oy. Oh. Saon pa. Niya asa pa. Niya pa. Kung kami wa kasabot, ingon pa, kami kuno'y namugos, hay namugos. Amo ba nang gipamugos? Wag gyud mamugos. Ang nagsulti ani, Biblia. Pero unsay gisulti niya? Namugos kuno mi. Paminawan ta ang iyang gisulti, nga amo kuno gipamugos. Gala og igsoon ining taknaa, actually mga kaigsoon, daw natin dagang isgutanan apan ato pong atagan pagtagad katong atong paminaw kaganiha nga usag yun ka oras igsoon nga ilang yun nga ipugos sa mga PBCM ba nga si Kristo lagi dili ko kuno smigil Na diyan takutob. Matod pa na niya, ipamugos kuno namo nga si Kristo dili Gus Miguel. Oy, di ra ba kami namugos na? Biblia ra ba mo'y nagsulti ra ba na? Kini ganing gitawag New Testament Pinoy version. Ha? Nagkasagol-sagol man diri ang pagkapahayag diri. Basahon na to. Sa Judas 1 versikulo 9. Tanawon ta, kami ba'y nagkuan ani? Palihog pagbasa, kinsa nang Ginoo diya sa Biblia, Brad Warlito. Kung atong basahon Juan 3:13, palihog pagbasa diya. Iandam ang Juan 3:13, kay basahon sa nako ang Judas kapitulo 1 versikulo 9. Kay tan-aw na to, kay gipamugos kuno nato. Nga si Kristo kuno og si Miguel dili gyud kuno usara. Kay iya lagi, usara si Miguel o si Kristo. Natanahon ta. Judas 1:9 sa gitawag New Testament Pinoy version. Giingon diri sa nakasulat sa sitas nga ako nang gikasitar sa 1:9. Kahit yung pinuno ng mga anghel na si Michael hindi nagsalita og pambabastos pos kung kadiyot. Si Miguel gani o Michael, ang pinuno o punuan sa mga anghel, wala gani kuno mo gamit o mga pambabastos. Pero si Mitchell Bindilyo, tanawang baba, inyo nang nangabati kaganiha. Nung nakipagtalo siya sa dibil, para makuha yung bangkay ni Moses, sinabi niya lang, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Sa ato pa, Ginoo na ang magsilot kanimo. Karon pangutana, pag-ingon nga mo Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Question, kinsa ning Ginoo, Brad Warlito? Sumala dinhi sa pagpahayag sa Juan sa iyang kapitulo 13 bersikulo 13 gingon sa pagpahayag, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo. O gusto ka mo kay mo man ka na ako sumala sa kipahayag sa Biblia, Brad Macarayo. Unya, naada yung gisulti niya nga si Miguel kuno, dili kuno. Matod pa na niya si Miguel, dili kuno gitawag nga punuan sa mga anghel. Unya, niingon dayon siya nga matod pa na niya kay iya ipamugo si Kristo og si Miguel usara. Unya niingon siya, asa mabasa nga si Miguel, ato na lang isamarais. Si Miguel, asa mabasa nga gitawag siya og anghel. Niya, imo nang gitubag ang Daniel. Kapitulo 10, versikulo 13.
Kama 21 Bibliang Katoliko gagiingon nga si Michael o si Miguel punuan sa mga anghel. Imo nang gitubag wala. Kanang giingon namo sayop na dili. Wa gyud tubaga Brad Bakrayo. Oh, mauna. Mauna nga ang ato lagi di lagi ta magpataka lagi yaw-yaw karon di ta mapaninglan tanawa. Di kinsa man karon ang na problema. Ikaw, tubaga ko nang among gipang bilin kuno nga pahayag na nimo. Okay. Busa atong tan-aw na og kasi ang programa sunod Domingo dito sa Baykura Radio FM, tanaw tong mogawas bagyo na ang pagkamaing laki nga kaya niyang tubagon ang atong gipangbilin kadiya nga mga paningil. O say kasulti ni mo Brad Warlito kay wala naman tayo Ang oras. akong ikasulti kinigod mga pagpahayag ni Miss Limdilio, mo na gingon nga sa unta Limdilio, suri kayo sa among yung mga pagpahayag kay dili minggon nimo matubag ang among yung mga pangutana sukad pa niadtong panahon. Na sa unta magyud na mo na nga wag ko kay mahimo og ingana man ang imong yung kanang pagpahayag. O busa ang tambag na to kanara. Dungagi pa ang imong pag-research. Naman ka kay 38 ka kabersyon kada sa imong balay nga mga Biblia, la sige basahan na. Kay para nga basin di ay og makakita ra ka diha og imong ihapak sa mga ministro bisim diha nang bayin na malkan simi. Pangitaan na ang imong kuan diha. Na wala naman kitay oras. Sa ngalan na